Johnny na to gabi, iba? Ilem! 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 Grabe ning tawhana! Bisag na to! Kain-in gihapon! Oh no! Ano nga nihimang ka na to? Boy, nga naman tayo kwarto? Sama. Ano to? Ilem! Ilem! Di ka maminaw, ha? Di ka maminaw, ha? Di ba gaingin ka nga di na ka mag-ML kay madaot imong mata? Dili ka na. Ako lang itistingan akong mata og way eyeglass bagay nag-new season naman ko karon ng ML basi. Okay ra day ko mag-ML nga way eyeglass. Og madaot ka rin na pud na imong mata? Magasto na pud ta. Di naman ko kaangay mo balaka, di naman ka makagasto. Kaya akong gi-eksperimento kagabi, di ba? Whole night ko nagdula. Okay lang epekto. Good shit ra akong mata, di ba? Sure jud ka. Sure lagi kayo tanawar ako na oh. Isa sa imong paa. Pinti buti tapos imong sinina og short. Pero man day ni green kayo. Pati baki nga green. Unya na po din sa ni. Murag rabbit. Oh, di ba tama ko no? Pero lagi kayo wala lagi nadaot akong mata. Huna-huna ra nimo nga magdaot akong mata. Ay di jud na daot ha. Ay sahan ako'y kwaen. Kabulog ka Clayte. Bisa kung sa pa nga, bisa kung sa kagamay nga litra, bisa kung sa pa nakalayo, klaro kay nasa kubuha ka mata. Kani? Oh no. Isa kani? Kani? Ano magkay mo mata? Nagsabi. Habdo yung mata Clayte. Sab. Isa man ni parcel? Square man lagi ni, box man lagi ni. Kabukat. Mata dito. Ni palit na po kang bagong sinina ni mo no, nga nakabox, nagan na po kayo nino. Maado yung magpabuang-buang ba? Di man guni pa buwang-buwang, Tew. Alawa, di ko makakita. Ngit-ngit kaya akong nakita, Tew. Ano man yung mata? Hindi na ako makita, pero yung ngit-ngita. Sabay, pagkita ko mag-video, magkaok ba? Ha? Ba? Ba? Oh. May labhon nun. Asa man eh, dagan magkay... Asa man eh, dagan naman po kayo labhon nun. Sus, mangutana, pakagdaghag labunan ng kadaadlaw, makamag-ilis. Grabe naman po ka. Uy, ba naman kay kaluoy sa ko bago. Pagani kong mata, palabon naman ko ni mo dayon. Dugay naman yung nagipalaba yung taon ni mo. Wala dyan ka ni sunod. Sige nabi, laban mong lagi na ako nabi. Pero matulugas ako kamay. Kisa kaya kung mata bago pa ko kamata, laban na dayon. Basta labhin ni ha. Ako ni hato dito. Yan sa man, mauna ni. Di pa ni. Napay ang mga panty, mga bra. Ano ni hato dito? Pantay ka. Sige, isahan na tanan na. Isahan na tanan. Inigmatan ako. Laban na dayon ko diretso. Pag di dyan ni mo laban, bidjaan dyan ka na ho. Bijaan. Yung lagi ako na lagi na laban. Basta kay patulugas ako kadali. Hey! Oh no! Magsugong na yung Clayte man na ba? Nagsuligaan ko niya. Apunan! Patay na gawin mo niya. Pagsugod na ko dapat malaban ako nito lang para hindi mabiyaan. Isko kang trabahuan ba ano natupa manggod ko largo ba dapat nanaba namang ginta ko dayon. Dinan ako ni sabunan di ako lang ng gamay-gamay brasan. Ano tapos kinan. Bras gamay kinan na. Tapos bandawan na. Kinan ni. Kani. Ni dapat mo gan. Apa? Selamat tuman ra jud kaglaba. Hay. Girl, detail. Kanina ka diha, ha? Magistikta man yung baby ni. Bang mo eh! Bang ni. Ayaw ko lama ba? Pinongso naman yung taon. Kadili mong kayo na. Uy, ay nasi kasugod na kayo man narama ko graba. Ano sa'yo maglaba? Taro ka
mga labunon gud mo good. Bago ra ko nakahalay nakatulog ko pero humana impas naglabatanan. Adyo ko ilara, aglabon ng diya pa diri oh. What? Apa? Ano tumbulin ko na dito Malay ko ba? Aywen! Salamat kayo ha, buntok na nawala akong labon kayo na yung gilabhan. Sunod gani! Ay mo di mata kagutang sa iyong bulingon dira Di ba siglahi ang makalaba? Di mo lang untag yapil ako mga pantig laba diri Biskot ka! Ikalo ng mga lawlaw gusto di mo kapanti niya! Bibigan! How adyo? Wala yun nila. Bibigan! O, nasa kong pante, lamhe.